The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Psalm 73:26, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Before we start our Bible study today, gikinahanglan nga itong pagsusi sa atong tagsa kaugalingon nga kalag, kung na po kita yung mga sala diha, kung dili nato kiniisugid nito sa tubangan sa Diyos Kamahan, this will only become a barrier to our study. Babag. Usa, ang balang Espiritu Santo, dili makalihok sa iyang ministry, sa pagtudlo ka nato, sa iyang kamatuoran kung naay mga sala nga hipi pa diyan sa atong kalag. Musa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique or the recovery technique. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins. It is using your volition, your free will, so you can make the most important decision in your life. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, mag-ampot ta karon sa hilom. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo dinhi karon nga uban sa among mayong panglawas skill pa o napay kalantip sa among pangunahuna kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya o imong grasya. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Umani kami karon sa among padayon sa pagtuon sa among pulong, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga
isig ka magtotoo, fellow believers. Welcome kaninyong tanan. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, living the dynamic life. Okay? O na ay atong mga puntos doktrina nga atong kagahapon gani ang atong gituki bahin sa rapture o pagsakgaw sa simbahan. So, every now and then we touch on various topics or various doctrines nga atong sumpay o may kalabutan nining atong uluhan nga living the dynamic life. Okay, una sa tanan, kitang mga magtotoo. Gipahinumduman, diin kita gikan. Where did we come from? We came from being unbelievers. Basta? Naman na nga, agi upag pahinumdum na usab sa atong kaugalingon nga, matag tao nga nahimugso ning kalibutan na kapanunod sa salang panulundon sa atong unang ginikanan. Si Adan ug si Eva. Kay mauna nga gihatagan kita og kabubuton. God gave us volition or free will na atong gamiton sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. So mauna nga every person, every member of the human race is permanently and directly responsible for his own decision to God. Si Adan ug si Eva dito sa Harden sa Eden, mo'y nakaingon ni ining tanan nga nagakaguliyang na ning kalibutan, na mga kasakitan, all of those. We already discussed this in the past, and we always discuss this every now and then. Kay apil man sa atong method of teaching, inculcation method, balik-balik kunya sa tuyo nga di na gyud lagi makalimtan. So mo na nga atong labaso na pud sa atong panumduman nga ang atong unang ginikanan si Adan ug si Eva samtang dito pa sila sa Harden sa Eden, mo'y nakaingon ni ining spiritual death o pagtunglo. Gitunglo man gyud sila, human sila malaglag. So they cause spiritual death and cursing upon themselves tungod sa ilang irresponsible act, pinagi sa ilang pagsupil sa gidili sa Dios nga kadtong bungas kahoy sa pag-ilas mayong dautan. So mao toy inunta pahatag kanila og pasulit o pagsuway yun sa gilang sundon. Okay? So muna nga nahug kini karon sa doktrina sa doctrine of volitional responsibility. Akong iubad ni Visayan nga doktrina kini o pagtulunan kini sa Biblia bahin sa tulubagon sa atong kabubuton. Tulubagon sa atong kabubuton, volitional responsibility. Gusto? Mudawat ka ba niya ng Binisaya? Okay now. Apan ang Diyos, in His justice, mercy, and fairness, nagasangkap o kaluwasan ngadto sa tao. Kanatong mga katawhan. Pinagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, aron nga ang tao can come back and be reconciled to God. Kay pagka-reconcile niya, bumikan sa ilang paggamit sa iyang kabubuton o kanang positive volition, positive Paul sa iyang kabubuton, mayon siyang yes. Mudawat ko, diha mo kanang mohari na diha ang gitawag og peace, shalom, irene, uban sa Dios. Ana ni kalinaw. Okay?
There is peace, shalom. So, of course, ang Diyos did not have to provide salvation to man. Di na kinahanglan na pan. He did it in eternity past. Ug kana mo ni gitawag og grasya. Sabta gina. Wa man gyud tay kanang capacity. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Grasya gud. So ang stimulus sa Dios ingnon ta provision o kanang pagsangkap nga pagdasig, pag-auhag, pag-agda mo na akong paghubad sa Visayan sa stimulus. But actually, stimulus is the provision nga sangkap sa Dios kanato for every person. Mao kini ang pagpakita sa Dios sa iyang gugma ug ang iyang grasya. Mao na nga ang kaluwasan grasya. Salvation by faith alone in Christ alone. Mao na. It's a gift from God. Gasa. So every person is responsible enough he is responsible to appropriate sa gitanyag sa Dios nga kaluwasan. Okay? Hinumdumi kini nga ang palisi sa Dios grasya. Ang panangihang Satanas evil, dautan. See, sa pagkalahi nila. So, naarani mo sa ibupilion ang grasya ba o ang kadautan. You see? Mo na, gamita ka ng imong kabubuton ron. Now, any person who dies, nga mamatay nga misalikway kang Jesucristo nga iyang maluluwas, of course, this person is going to wind up dito sa kasakitan, torments sa English, o niya, ngadto na sa dakong puting trono sa paghukom, great white throne judgment. O finally, adto siya kasangko sa linaw sa kalayo. Nagitawag sa kadaghanan og impyerno. O kining dapita, ana ay kang ngit-ngit, blackness, ngit nga kanang itom. See? Blackness of darkness, God. And then, kini kanang magadilaam, kini hangtod sa wala na katapusan. Burning forever. Gani ang iyang kanang aso. Musaka nga to sa itaas, hangtod sa kangturan. Their smoke goes up forever and ever. Wa nagyoy kanang chance nga makaiskapo pa siya because iyan ang naabot na niya ang PNR, point of no return sa iyang kinabuhi. So, ang Christianity iha sa Diyos. Apan ang relihiyon iyahang Satanas. Samtagin na pagayo, ha? Now, sa Christianidad, in Christianity, every standard and policy is grace. Grasya tanan. Ang kaluwasan sa Kristyanismo, mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaluwasan pinagis pagtuo. Salvation is to be received. Pagadawaton. Apan sa relihiyon, every standard and policy is evil. Dautan. Now, unsa may matang sa kaluwasan sa relihiyon? You see, salvation and religion is by doing good works. Pagbuhat o maayong binuhatan. Sa ato pa, ang ilang kaluwasan pinagi sa buhat. O ang ilang kaluwasan kinahanglan kabuton. Salvation for them is to be achieved. Apan sa Kristyanismo, lahi. Ang kaluwasan, dawatuno na. You see? To be received. Sa relihiyon, kinahanglan kabuton
has to be achieved. Now, ang Diyos, anaagid kanunay, giandam nga kanang pagpanton for every wrong decision nga ang magtutuo mohimo. Every wrong decision, mohimo gani ang magtutuo sayop ng mga desisyon, then naay silot sa Dios niya. That is why ang spiritually mature believer lang mao'y good decision maker in life. Kasabot ka? Siya ra gyud kaya naman tuwa magud siya himo sa iyang desisyon sa sud sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasty mo na iyang puloy-anan samtang dinhi pa siya ning kalibutan na. Mo na nga he is spiritually mature believer. And every time he makes a decision, kaya tuwa man siya sa sulod, kanang desisyon na sakto yun. Sakto, maayo, good decision. You see? Kung ba naman ka, ako na po ang balikon nga. Everything in life is decision making. Correct? Tanan. Tanan na itong mga kaliyukan ni atong kinabuhi. Decision making. Bisas inigmata gini mo, may mo na kang desisyon. Hangtod sa may katuog na pus pagkagabi, decision gapon. You see? Now, timan itong stimulus sa Diyos. Ang iyang stimulus mo, ang iyang pulong. Mo gani ang provision gani. Of course, the Word of God, na 39 books in the Old Testament, 27 books in the New Testament, totaling 66 books. Okay? So, ang pulong sa Diyos is stimulus. Na mo sa imong gamiton nga abahin sa imong volition. Negative pole ba o positive pole. You see? Na kay kapilian. So, human sa stimulus, mao ang imong pagtubag. So, pagpaminaw ni mo sa pulong sa Diyos, pagtuon, pagkaton, pagsabot, pagtuo, human ni mo tuuhi ka na, ang Espiritu Santo mo paklaro, pag yun mo patinaw, pag yun mo pa tataw yun niya na, aron ni mo magamit. Kasi di man ta magagamit so sa kabutang, wala ito mailihi, wala ito dawataos to. Namo na ang prinsipyo din kinahanglan sa imong pagtuon na kay pagtuon niya ni imong itunan mo na formula ni ini is knowledge plus faith nga mo resulta kini og kanang divine viewpoint just nun nga mga panguna-una na. Okay? Onya, kay imo magi-apply, imo magi-gamit karon. You apply doctrine to experience. Therefore, na kay makabuot nga spiritual kanang grace blessings. You see? Because you are obeying God. So there is production of divine good. Ang resulta niya na. So, unsa may imong dawatuno niini ay ganti. You see? From your knowledge of Bible doctrine, you are mixing it with your faith. So, na kay divine viewpoint, kay imo magi-apply karon ang doktrina ngadto sa experience in life. So, na kay magkabot na nimo ang super grace, unsa pa, plus obedience to God. Tuman ka sa iyang mga mando. So, naturally, whenever you kanang perform some good works, kanang maong good works, ihahagi sa Diyos. Manigi yung production of divine good. So, ang resulta, na kay madawat nga mga panalangin, kauswagan, kalampusan,
o pag-uswag. Blessings, prosperity, success, promotion. O mo pang madawat ang mga spiritual escrow blessings na temporary ka na, of course. Resulta na sa imong matinumanon sa mga mando, sugo, kabubuton, plano, tuyo sa Dios sa imong kinabuhi. Apan, kung ikaw negatibo, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay kaikag, wa kay kanang kadasig, wa kay pagpanumbaling sa pagtuon pulong sa Dios, therefore you have no minus knowledge. Basta? So, kanang human viewpoint gyud ang masod diha sa imong galang. And besides, you are carnal, okay? Kay tuwa man ka magapuyo sa cosmic dynaspheres ni Satanas. O every time nga adto ka magpuyo, instead sa imo dapit na may gahom sa Dios, then ang imong production, ang imong mga binuhatang maayo, mahog lang yun ang mga tawhanon. Tandi man na sa kanang Korinto nga kanang kahoy, kugon ug dagami. So, you are missing the mark. Romans 14:23. So, sa may resulta. Cursing, failure, demotion, adversity, pagtunglo, kapakyasan, pag-us-us, inay kamusma, o katalagman. Mao na, divine discipline ray mo. Napapilion ta sa Dios niini. Ato ning ikumparar ba? At least may bawaan ni mo unsay iya sa Dios o iya ang Satanas. You see? Now, sa laing bahin, ang negatibo nga kabubuton sa usa ka magtotoo, meaning wa siya gana, mao ni makaingon sa iyang kaugalingon nga kanang kumplinador. You see? Kumplinador, arit-itan. Kumplinador, mo ni describe sa in English, complainer, bitcher, moaner, whiner. O mao na nga, when he is confronted with pressures in life, mao na favorite kanang ay cliche. Why did God let this happen to me? Or why God has failed me? Tiyan mo na. Ang tubag, volitional responsibility. Doktrina kana nga tulubagon sa atong kabubuton. Now, ang human responsibility, by the way, is the responsibility of every human being sa kanang sanong to respond, pagtubag to the respective categorical stimulus. Ato ning tawag RCS, respective categorical stimulus. Unsa ni? Tulo ni sila. Nag-una ni God consciousness, ang imong pagka-amgo nga naay Dios. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Ikatulo, ang doktrina, ang pulong sa Dios. Tulo. So these are the three respective categorical stimulus. Now, paminaw. Any human being who does not respond, di siya mo sanong mutubang ni ining tulo, either of the three stimulus, kining tawhana is just existing but not living. Kasabot ka? Ang grabe pag yun, nagkinabuhay siya pareha naghayong. He lives like an animal. Gusto? Waman siya basihan siya ang kinabuhi. You see? Pareha na sa mga hayop. Mao nang gitawag siya pagano.
he is called a pagan. Now, kining matang sa mga tao, they tend to be easily deceived by false doctrines of like evolution. Now, kining mga tawana, they are stupid, jerk, jackass, idiots. They are just wasting their time and most of all, their life. Nakadungog ka. No, murag bugat-bugat ng mga punga. What tayo mahimo? Sakit lang ba? Sakit galing kamatuoran lagi. Kamatuoran man eh. You see? Ang tao nga, negatibo, pagano, why pagdagad siya. Tulo lagi ka stimulus. God consciousness, gospel, o Bible doctrine, kung di niya tagdon kini, na mo na gitawag. He is stupid, jerk, jackass, idiots. Now, what time mo? They're just wasting their time and they're wasting their life. And these people will tend to go and embrace any kind of cults. Kagdaghang mga kulto din kalibutan na. Tanan ng mga isms, sama sa mga spiritism, mysticism, Buddhism, ano sa pa? Apil na ng Catholicism na tayo mahimo. Sa amang yun na nga, may sword lagi ang iyang hunang-una. Blanco man, kabahang man. Ano tayo mahimo? Sakit yun lagi ng kamaturan mo, nagiingon sa kadaghanan niya sa mga Visayan speaking, mga Tagalog speaking, bato-bato sa langit. Ang matamaan huwag magalit. Naman. Tinood yun na. So, kita nga mga magtotoo. Pasidanaan yun sa pulong sa Diyos. Just keep on keeping on. Dasigang yun yung kaugalingon. Barong na yun. Namubo na yun ang panahon. Ayaw yun ang kalimti. Ano sa mga mangandam? Ugma, tingali, awahin na. So, mao na nga kitang mga magtotoo. Now, I'm addressing this to our fellow believers. Kay this is a challenge. Nato. Apil man ko ni ini. Wa man ko di man wa may exempted ni ini. So, we have got to live inside our royal palace. God's power system, the protocol plan of God, the Christian way of life. God's power system, gahom sa Diyos. In fact, mao ni perfect environment din is kalibutan. Na kung huwag ka magapuyo dito, I'm sorry. You'll be miserable. You're just wasting your time. Mao na nga, okay. Ako kang hatagan og ideya nining divine dinosphere. Now, kini kong pulong nga dinosphere ka alang sa mga bag-o. Mga tinga-tinga, sama ng ilang mga termino diha. Dinosphere, man sa Biblia. Bitaw. Now, atong klaroho ni, kini mga terminology sa atong ipagamit din sa Biblia. Gigamit lang ni as a kanang murag silbing language of accommodation. Pasabot nga, aron masabta na to bagsamot. You see, this is the innovative way nga masabta na to ang Biblia. Di pa kanya na, grasya lagi ni. So, ang dinosphere, okay, why pulong diya sa ganinas dictionary? Dinosphere is not found in the dictionary. Dinosphere, kinigod, combination is duha ka mga Grigong pulong, dunamis o spheia or sphera. Okay. Dunamis, Grigong pulong, nagpasabot ka na og gahom. You see? Power. Na diha nga, kuha nila sa in English nga dynamic, dynamo, all of those. You see? So,
Dunamis ang original nga Griego. Karon ilaning kanang gi-construct sa in English nga dyna. You see? Dyna. Ug kadtong sphere, sphere is lugar na. A sphere or location. You see? So mo na nga location dapit nya gahom kadtong dyna. So tapuon na nimo dapit nga may gahom. Sabot ka? Kung giniginayan or masabtan nimo. Dynasphere therefore means dapit nga may gahom. Unya kay divine man, iyang gahom sa Dios. Gusto? So mo na ang ato ang dynasphere dinis panahon sa simbahan gitawag ning operational divine dynasphere. Kay ang iyahan ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi siya nagalakaw siya, nagapuyo din ining kalibutan na 2,000 years ago. Ang iyang dynasphere gitawag og prototype. Okay? Mao tuingan sa iyang dynasphere. Iya po din gipuy-an. Mao ni gipuribahan gyud niya nga kini. Naprobahan gyud niya. He proved it. Kay iya magikinabuhi. Dito man gyud siya sa suod sa prototype divine dynasphere. Mao nang nagmalampuson siya, nagmadinaugon. Ug mao ko ni buot sa Dios nato nga mga magtotoo, his followers, to become winners. Samtang yun na. Okay. Karon atong tukion kining doctrine of divine dynasphere. Okay? Doktrina ni. Ang sa ibot pa sa butog doktrina. Pagtulunan. Doktrina. Pulong sa Dios. Okay. Now, karon ako kang hatagag picture. Hulagway. Ihulagway lang diya sa imong kanang panumduman ni mong una-una. Nga ani ay cross representing salvation. Cross mo ay namatyan sa atong Ginoong Jesucristo. Alang sa atong kaluwasan. Okay? So karon naay inunta atong badlisan kanaog kanang tulid nga linya. Gikan sa cross, tulid nga linya, paingon nga to si babaw. Okay? Una na. Just imagine. Dito sa ibabaw, kinimudong, kining maong kanang linya, tulid, ug naay lingin diha sa ibabaw, nga gitawag og eternal life. Okay? So, sa pag-adto o paggamit sa kabubuton niya ng tawhanang adto diha sa tiilan sa cross, buot pasabot, iyang gidawat gituuhan sa Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas, diha ang Espiritu Santo mupunit kaniya niya ng tawhana nga mituo ug ibutang siya ngadtos pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. That is eternal life. Okay? Ug kanang relasyon na is permanent. Permanent kanang relationship. Di na matangtang. Once saved, always saved. Now kana it's covered by the doctrine of eternal security. Okay? Kaya tanang mga magtotoo, matuod yung mga magtotoo, ha? True believers in Christ are unsa na dugtong na hiusa kang Ginoong Jesucristo forever. Once saved, always saved. Dili mamakang ang Diyos o sa iyang sulti tinuod. Di na niya mabakwi. Di na siya sa Diyos o iyang makwion. Gusto? Natingali na ubang pilosopo ug panilit ang mga sako. Nakapila naman kasultihi nga ang sala dili naman isyo sa kaluwasan. Human ka maluwas. Kaya mo naman gidawat ang tanyag sa Diyos nga kaluwasan. Wala. Ayaw na guna-una sa imong mga sala kaniyan to. Gilubong nitong tanan. Kasabot ka. So mo nang nadugtong ka ng Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas hangtod through the baptism of the Holy Spirit. Gibautismuhan ka sa Espiritu Santo .
Okay, karon you're permanently settled sa imong kaluwasan. Okay? You have eternal life. You are justified. You are now born again. You are now clothed. Gisuluban ka na sa righteousness of God. God the Father. O righteousness ni Ginoong Kristo mo ni double portion. Okay? Unsa pa? Nga ikaw nahimo ng anak sa Dios. O ikaw nahimo ng sakop sa rianong panimalay sa Dios. Unsa pa? Ang imungan gisuwat na didto sa basahon sa kinabuhing walay katapusan sa karnero. The Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out. Unsa man? Unsa pa? You are sealed by God the Holy Spirit. Gitimbrihan ka na sa Espiritu Santo. Now, okay. Mo na natabo nimo sa itaas. Mo na top circle. Adto tas ubos. Okay? Follow me. Adto tas ubos karon nga lingin. Na ilingin na pod o ato na pong butangan ka naglinyang tulid padung sa ubos ngadto sa temporal fellowship with God. Temporal, nga naman temporal. Temporal ni kay matangtang manis panahon nga kita makasala. Makabuhat ka ng tagsala, matangtang ni. Out of fellowship. See? So, di kinahanglan nga ma-maintain yun na ang atong fellowship with God by not committing any sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. You see? So mo na temporal fellowship, divine dynasphere, naa diha. Okay? Naa diha ang operational divine dynasphere. Karon, sa pagpuyo nimo diha sa sulod niya ng operational divine dynasphere, John 8:12 nagaingon, He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. John 8:12 na. O didto sa Mateo 11:29 po nagaingon, Learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Okay? Na kay pahuway diha kung naa ka sa sulod. Unsa pa? Salmo 25:14 nagaingon, The secret of the Lord is with them that fear Him. Kining fear din dili ni kay sala nga pagkahadlok. This is fear, which means reverence and exaltation and trust. You see? Pagtamod, pagtahod, kanang pagsalig. Unsa pa? Salmo 40, versikulo 4, Blessed is the man that maketh the Lord his trust. Okay. Kung gusto pag yung kagdugang, pag yung mga lamdag ka ni mo bahin ini, basaha ka ng Proverbio 1:22 ngadto sa 33. Proverbs chapter 1 verses 22 to 33. Okay? Now, may prinsipyo nga akong ibili nimo. How a believer spends his time determines the quality of his life. Nakuha niyo mo? How a believer spends his time determines the quality of his life. Giunsa pagpahimulos sa panahon sa magtotoo. Giunsa sa magtotoo pagpahimulos sa panahon, mo'y magadeterminar sa kalidad sa iyang pagkinabuhi. Now, of course, you are a Christian now, a believer. Luwas ka na. Dili ka na sakop sa relihiyon, ha?
You are out of the picture. Religion is out of the picture now. Kay ang relihiyon is stupidity. Kay kini iyahaman ni Satanas nga kanang iyang lugot inunta. Satan's ace trump. His very effective deception. Iyang lingla. Epektibo kayo niyang paglingla sa daghan kayong mga tao. Apil pa gani mga magtotoo. Lingla. Kay kinigod, paagi man is tao nga buot niyang kabuto ng Diyos. Human solution for salvation ba? You see, di man gid mag-post kung maggama-gama taga-tuwa na nagwigihimo ng Diyos. Giandam na niya, gitaganan niya. Iya lang ningi kanang tanyag. Pagdawat ni mo, pagsalikway. Kalahi man ang Christianity. It is God doing for man's salvation. That is grace. Kita ni mo ang grasya. Ano yung buta sa grasya? Lihok sa Diyos. Alang sa tao. Igor ang tao, igor ang mudawat. You see? Sama sa akong giingon. Nga labihan kadaghang mga magtotoo karong panahon na. Negatibo sa pulong sa Diyos. Yes. There's so many who are negative to Bible doctrine. They succumb to Satan's human solution in life. Dito. Lukapag sila sa pamaaging Satanas. Human solution. Gigamit ni Satanas. Of course, the human viewpoint thinking. You see? Para may mong ipili. Human viewpoint thinking. Inayang divine viewpoint thinking. So, kini mga magtotoo ha, magtotoo god. Luwas. Kini sila nagakompromiso sa doktrina. Na prinsipyo po, nini. Compromise to doctrine always leads to defeat. You see? Ang pagkompromiso sa pulong sa Diyos, kanunay yung kining musangko sa kapildihan. Nawang sa kakarnal nga magtotoo. Nakarnal na siya tungod sa iyang pagkanegatibo sa doktrina. He is just a product of his, what? Of his decision. Nasil-sil na yun sa akong mga apo, akong mga anak, akong mga apo. Man is a product of his own decision. Muna nga, nagani panahon nga na ay mga ang tamang failure nga mahiaguman sa akong mga apo, mga anak. Sila rapod mismo mayog, I am a product of my own decision. Kaya nasil-sil naman na nila. You see? Unsa ka may nung danon yung sa itong volition. We are facing volition every minute of our life. 24/7, 365. Ato na ipadayon ugma. Daghan pa kita paghisgutan. So, this is living the dynamic life. Mani atong paghisgutan. Ato ipadayon o gayawag sipyat sa pagsunod sa sumpay nining atong pagtuon sa balang pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Nga mong gipahimoslan nining adlaw. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Huwag kayo pagkapakyas, O Diyos, sa imong pagsangkap kanamo nga huwag kulang o sa imong magpanalipod kanamo gikan sa mga kadautan nining kalibutan na. Salamat sa imong patinaw pagkanamo sa dugang mga kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo. Dala kami niniugma padayon namo sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry.
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.